Shout out sa mais. Hindi yan shout out. Mais. Okay, so maayong hapon na to ato mga ka-trip ni Ronly. So diya kita sa Medakbayan sa Bais diin kaning nga gamotor nga upat ka buka sakay sa ilang motorsiklo. Reader type, no? So ganihan lang ni silang naka-overtake ko ani nila. Sige ni sila og smile. So mangayo din sila sticker. So atong tagaan pud no og sticker kay mayawat maka-idol ni nato po. So dong ingnan nga sige mo parada ta dere mo padaplin ta kay atos lang hatagan og sticker. Ato ni pangutanon og taga-asa ning mga bataan ni. So ato ang mga ka-trip ni Ronly karong hapuna. Okay, so pa-picture sa ta, pa-picture. Nag-asa mo? Mais. Oh, shout out sa mais. Hindi yan shout out. Mais. Thank you, thank you. So daw kay tagalipay no nga do na sa nga mo sampit na tuog idols kadalanan. Salamat kay ninyo taga Bais. Limot ko kuha sa inyo hang name sa sulod lang sa trip ni Ronly.